Ang kahulugan sa imong damgo sumala ni Uray Angkay. Usa sa mga katungod ug mga kaakuhan sa matag tawo mao ang mga katungod sa ubang katawhan diha kaniya. Usa ka batan-on nga babay nga pinangga sa iyang bana namatay sa Moscow. Ang iyang ugangan nga lalaki nga nagpuyo sa Polkoyo duol sa St. Petersburg. Nakakita niya nianang orasa ang babay nga naglakaw kuyog niya sa dalan. Unya nawala, nahibulong ug nahadlok ang ugangan nga lalaki. Ni telegrama sa iyang anak ug siya nasayod sa pagkasakit ug pagkamatay sa iyang umagad nga babay. Kung usa ka batan-on nga babay magdamgo nga siya nagtuo nga laksot ang iyang panagway, kini nagkahulugan nga siya iyang hinigugma nga bati ug maoy hinungdan sa ilang pagbulag. Tambag ni Uray Angkay aron malikayan ang maong dili maayo nga linugdangan. Suportahi ang imong hinugugma sa iyang mga plano. Panig pinagsayloay kamo sa higayon nga naay masayo. Ang damgo nga atong hubaron ugma ubang mga tao gibakunahan. Kod aduna kay damgo nga atong hubaron ipahabalo sa cell number 096850146990.